Mindanao usa ka yuta nga puno sa kasaysayan ug kultura. Sa taliwala sa mga bukid ug kalasangan, nagpuyo ang usa ka labing karaan nga tribo, ang tribong Higaonon. Ang ilang ngalan nagpasabot ng mga tao nga nagpuyo sa bukid o people of the living mountains. Ang mga Higaonon kasagaran nagpuyo sa mga kabukiran sa Misamis Oriental, Bukidnon ug Agusan. Sila na ilhan nga mapuy-ano, ay gugmaon sa kalinaw ug adunay dakong nga respeto sa kinaiyahan. Kay para kanila, ang kalasangan dili lamang usa ka puy-anan, kundi usa kabalaan nga gasa sa labaw magkagagaho. Ang mga Higaonon adunay kaugalingon nga mga sinina nga gihimo gikan sa hinabol o hablon. Ang ilang mga ritual ginahimo uban sa sayaw ug awit nga nagpakita sa kalipay ug pagpasalamat. Ang ilang mga leader ang gitawag nga dato usa ka simbolo sa kaalam ug hustisya. Ang panginabuhi sa Higaonon nag-una sa pag-uma ug pagpangayam. Nagatuo sila nga ang matag butang adunay espiritu, ang kahoy, ang bukid o ang kalasangan. Kusa kung sila mangani o mangangayaw, mag-ampo sila una aron mangayaw og permiso sa mga espiritu sa kalasangan. Ang Higaonon na ila tungod sa ilang kanagiusa ug respeto sa matag usa. Bisan pa sa daghang pagbago sa panahon, padayon gihapon nilang ginatipikan ang ilang kultura ug mga tradisyon. Kay alang kanila, kasi pa sa ilang pagkahigaonon, usa ka paagi sa pagpadayag sa ilang pagpasalamat sa ilang magpapayag. Ang Higaonon dili lang tribo, kundi usa ka pamilya nga nagiusa sa gugma ug respeto. Ang ilang kultura sama sa kahayag nga magpabilin bisan sa kangit sa panahon. Sa atong hinumduman, samtang atong ginapasidunggan ang ilang kinabuhi, atong ginapasidunggan usab ang atong kaugalingon ugat. Kay ang kultura mao ang kalang sa atong pagkatao ug sa pagtangko.